Mga maghuhukom 2. Ang anghel sa Ginoo miadto sa Boquim, gikan sa Gilgal o giingnan niya ang mga Israelita. Gikuha ko kamo gikan sa Ehipto o gidala ngadto sa yuta nga gisaad ko sa inyong mga katigulangan. Miingon ako, tumanon ko gayud ang kasabutan ko kaninyo. Ayaw kamo paghimog kasabutan sa katawhan nga nagpuyo niining yutaa. Kinahanglan nga gumubo ninyo ang ilang mga halaran. Apan wala ninyo tumana ang gisugo ko kaninyo. Tanawa, unsa hinuon ang inyong gibuhat. Busa sultihan ko kamo karon nga dili ko abugon kining katawhan samtang mudasdas kamo. Mahimo silang mga kaaway ninyo ug ang mga Diyos nila mahimong litag alang kaninyo. Sa pagsulti niini sa anghel, mihilak ang tanang katawhan sa Israel. Tungod niini ginganlag Boquim ang maong dapit. Didto naghalad silag mga mananap nga ilang gisunod ngadto sa Ginoo. Unya gipalakaw ni Josue ang katawhan ug ang tagsatagsa kanila miadto aron pagpanag-iya sa ilang bahin nga yuta. Ang katawhan sa Israel mialagad sa Ginoo samtang buhi pa si Josue ug human mamatay si Josue nagpadayon sila sa pag-alagad sa Ginoo samtang buhi pa ang mga pangulo nga nasayod sa tanan nga gibuhat sa Ginoo alang sa Israel. Ang alagad sa Ginoo nga si Josue, anak ni Nun, namatay sa panuigong 110. Gilubong siya didto sa iyang bahin. Nga yuta sa Timnatsera sa kabungturan sa Ephraim, amihanan sa bukid sa Gaas. Kadtong tibuok nga kaliwatan nga matay usab ug ang sunod nga kaliwatan wala makaila sa Ginoo o sa mga butang nga gibuhat niya alang sa Israel. Unya, ang katawhan sa Israel nagpakasala batok sa Ginoo ug mialagad sa mga Baal. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, nga maoy nagkuha kanila gikan sa Ehipto. Nagsugod sila pagsimba sa laing mga Diyos, ang mga Diyos sa katawhan nga naglibot kanila. Misimba sila sa maong mga Diyos o nakapasok ko kini sa Ginoo. Mihunong sila pagsimba sa Ginoo o mialagad sa mga Baal o sa mga Astarte. Ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel o mitugot nga sulungon o tulison sila sa mga kaaway. Gitugutan niya ang tanang kaaway sa pagbuntog kanila. Busa, ang mga Israelita wala na makapanalipod sa ilang kaugalingon. Sa matag panahon nga makigubat sila, ang Ginoo nakigbatok kanila sumala sa gipasadaan niya kanila. Nagkalisod-lisod gayod sila pag-ayo. Unya ang Ginoo naghatag sa Israel og mga maghuhukom nga maoy nagluwas kanila gikan sa mga kaaway. Apan wala sila mosunod sa maong mga maghuhukom. Wala sila magmatinumanon sa Ginoo o gisimba nila ang mga Diyos. Gituman sa ilang katigulangan ang mga sugo sa Ginoo apan kining kaliwatan na wala na magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Inighatag sa Ginoo kanilang maghuhukom. Tabangan sa Ginoo ang maghuhukom ug luwason niya ang katawhan gikan sa ilang mga kaaway samtang buhi pa ang maong maghuhukom. Ang Ginoo naluoy kanila kay nag-agulo man sila tungod sa ilang pag-antos o pagkadinaog-daog. Apan inig kamatay sa maghuhukom, mamalik na usab ang katawhan sa naanda nilang paagi sa pagkinabuhi ug labi pang ngilad ang buhato nila kaysa kaliwatan nga gisundan nila. Simbahon nila ang laing mga Diyos ug nagdumili sila pagbiya sa ilang daotan ug masupilong kinabuhi.
nga suko pag-ayo ang Ginoo sa Israel ug miingon, gilapas ni ining maong katawhan ang kasabutan nga gipatuman ko sa ilang mga katigulangan. Tungod kay wala man sila mosunod kanako, dili ko na abugon ang mga nasod nga nahibilin pa sa pagkamatay ni Josue. Niining paagiha mailako kung mutuman ba o dili ang mga Israelita sa akong sugo sama sa gibuhat sa ilang mga katigulangan. Busa, gipasagdan sa Ginoo nga magpabilin ang mga nasod nga wala mabuntog ni Josue. Wala dayon niya abuga sila.